Ate, order yung lameskin balangay. Ate, order yung lameskin balangay. Shopee! Anya magamin dagituin ayan, aguro orderin. Tila-tila orderin da. Nya dagitoy nga, lamis kas kada. Galonggong nagatadayo mo tibalay na. Bahala ka sa buhay mo. Nya madajing. Shopee! Puda ito tipong ko na akon. Nya dati ayun. Ay apo. Dati rin. Ay nanang ito dati balay da dati na yan. Ang pa-share din naman tayo GPS nga magamgamit yung cellphone tadi na maamoy surot yung balay di. Ay apo, niya orasin na eh. Shopee! Manang suping! Ay apo, awanin ni manang supingay. Dato yan. Nasip ngipan. Nako, awanin. Awanin, nagmalmalin ti taon, sapsapul ti balay maon, manang suping! Manang suping! Shopee! Awanin. Nalaisan, tilamisan. Nalaylayan, ti kangkong maun. Awanin. Iyawid ko na dato yan. Iyawid ko kit din. What? Siyak timang si Dan. Wala kang awa. Rabein, manang supeng. Nag-order ka to ulit. May ikabel ko ustong address mo. Dagtoy ti balay nay. Ay! At kaya manang supeng. Ay apo, Ay awid mo. Order ko day na. manang supeng tatayak pa lang aldawit tao. Apay. Madi ka nga kwa. Nalaing raider. Tama kayo. Ako naman eh. Taga Shopee. Nga mo dahito manang supeng. Nalalasan sa mlaytad. Kaya awid mo. Nagrigat na sa pulain manang supeng atay. Pati kangkong na. Apo, nalanat. Alas malumuha mo. Kasano pa dahil tahan Ana alaan nyo atay maden. Cancel o ana? Ipa-cancel ko. Naapa ka sa... Iyawid mo. Dati yan. Awan ba abasol ko ta. Kangkong na bayadan. Nakalalaesain. Apay kasano kayong rider. Puraw lang kodil na atoy. Ay haan. Pati kangkong nalaes pa yan. Yawid mo. Bagam to di kumpanyayaw. Kahang kayo nga. Eh, Sige nga rodin. sapsapain yung tao. Sige manang supeng. Rodin na... Nabayadan na. Rabein. Naggalas kayo mo gali yung agro-order. Hindi natakas na. Ayaw nga umay kwa. Pang-deliver. Nabukilan di tayo. Alas malumuha mo ha. Gusto, nang gusto manaon. Ayawid na kaon. Hoy! Malumuha nyo. Tama kayo. Ako naman eh.